Ang gitawag og Biblia, part lang siya sa Word of God. Nga naman kay ang pulong ni Kristo, di man mo pwedeng ihigot lang sa usa ka libro. Nga naman kay ang truth, ang kamatuoran, di naman kay nagapunting lang sa usa ka libro. Ikaduha, pag ang kanang niingon amang God nga kanang Biblia pulong sa Dios, dili si Kristo. Ang resulti ana ang simbahan Katolika. Tuo pud ka. Di ba? Sumbak mo sa simbahan Katolika pero nituo mo sa tudlo sa Iglesia Katolika nga ang Biblia pulong sa Dios kasi ang tudlo ana nga ang Biblia pulong sa Dios bisan pag wala nakasulat sa Biblia letra por letra. Kadang kiingon sa balaang kasulatan from St. Matthew hangtod sa Revelation, gisulat na sa nagkadaiyang panahon o sa nagkadaiyang tao. Ang simbahan Katoliko nga niingon na nga kadang mga libro ha, i-include nato sa scripture nga tawagon natong Biblia. Katoliko ni natudlo ana, ano tuo man ko, tawag kay gitudlo sa iglesia gituko ni Kristo. Kamo ano nituo man mo nga ang Biblia pulong sa Dios kasi natudlo ninyo na